Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Muñeca. Your rainbow. Uwahin na ang tanan, Anton. Bisag may luna ka pa sa akong kasing-kasing. Dili na may tabong kigbalik pa ko di mo. Musamot ka miserable ang akong kinabuhi. Oh, nabli ang putahan. Unsa ka diya, Sarah? Akong ginimpyuhan ang aparador, Mateo. Hala, cellphone lagi na. Bitaw, ako ning cellphone. Karon lagi ko kita na. Tungod sa nahitabo na ako, nalimot na lang ko nga nabutang din ako din ang akong cellphone. Wa na ako mo gamit ini. Siga lagi mo cellphone. Gamit imo cellphone, Sarah. Sa dihang nakita ni nako, akong gi-charge kay na-drain ang battery. Maunang misika. Oy, doon na day ka cellphone, Sarah. Mayo nun. Saon pa man ni nako. Hala, gamit na ni Moy. Tawag niya mo, Papa. Mahimong gipulaan na lang si Papa sa pagtinawag nako. Kinalimot man ko sa akong cellphone. Pero sige ni nako charge, Mateo. Basin pa dayag bubalik sa tawag. Ako ingnon, Mama, doon naka-cellphone na. At time pa, nga nang imo pa man sa sultihan? Aaron, tawag siya ni mo, God. Di ka gusto? Kabaw, Mama, doon naka-cellphone? Sultihi lang mo niya. Maawaw ko musulti niya, God. Iya, iguli mo niya, Mama. Ako siya sultihan, doon naka-cellphone. Aron, kung mingawon, Mama's Monica, tawag dayon siya. Sige, Mateo. Mao man kayo mong gusto. Ayaw lang tago imo cellphone, ha? Ha? Friends, unya ta, aron tawag guni mo. Sige, Mateo. Unsa man. May importante bang tao kanang Anton nga sakitan sila kung mawa ni nila? Doon na, Roger. May manghut si Anton nga usa ka retired. Abno. O pinangga kaayo ni nila. Kana maunay angay na tong target aron mo gawas gyud ang 5 milyones. Dako na ang manghud ni Anton. Si Mateo. Ngano madayda ko na, ha? Ikahinugon magyud ka ni nila. Dako na si Mateo. Kusgan. Busa, dili madali-daling dagito. Ayaw pangatarungan. Just do it! Roger. Gusto kang masuko ko ni mo, ha? Gusto. May nasayran ako nga dili liso dagiton. Ay, unsa pa imo nasayran? Karon pa ko mahinumdum. Doon na di ay sayon nga dagiton. Kinsa man? Ang bata. Bata. Ang anak ni Anton. Oh. Naaaraman day na. Ganang wa ka man dayon makahuna-huna ni Ana. Apurado mo sad kaayo ka. Dili pa man sad kunin mo pahuna-hunaon og maayo. Emi, nahibaw ka gyud sa tong negosyo. Nganong maghuna-huna pa man ka? Kinahanglan madagit mo bata sa labing daling panahon. Kinahanglan ko kayo ang kwarta. Ano gud ang maong butang kung mapunta kinislain? Ay, mawala gini nakadaot ni mo, oy. Unsa? Ay, langgod ko dali-dali, Roger. Mas nindot kung muliho ka na karon. Tuwa sa probinsya si Anton. Ugway laing makatabang sa nahibilin nga bata. Naa, ang abno. Og sa ako nagikaingon nimo, gahi ang maong abno. Kusgan. Ayaw ko hatagig ingon ni Ana nga katarungan. Roger,
Mitalang ka na? Ha? Mahimo, bakit sakitan ko sa mong paggunit? Gisakitan ka? Hayat ka na nalubong sa kong abaga ang imong mga tudlo. Aray! Hindi ka gustong maunay ko ikaw. Roger, Buhata sa labing daling panahon ang akong gisugo ni mo. Emi! Roger! Sat! Ginahanap buhaton mo sa daling panahon ang pagdagit sa bata. Nakasabot ka. Paninguhaon na. Ayaw paninguha! Buhata! Dang? Noon sa mga dalagway ni mo? Ano di ay? Sukad sa imo pagduol ini. Yan, tanaw ko ni mo. Dito kag lingkod niya. Nilampiling niya, nanginuktok. What's the problem, ha? Bugart, Hmm. ibong lang ko Sara. Sumigibuhat sa ni mo, nibong ka, ha? Yung gikot yung itlog. Why? Ay, mamday nga nung nibong magang Sara, ha? Iya kang gigakus? Dumbong ka Sara! Oh, ha? Sumbong ka! Sumbong ka! Sumbong ka! Suntuhan ko, suko. Ikaw ba, masuko kayo na Sara na ako na. Sabi nyo nga rin, tiga ko, saan ka eh? Mao na lagot Sara ni mo. Sige lang binuang. Lalagot ba ya Sara ni mo? Ibong binuang ang mama. Papabuha naman na sa atulay din ito. Kay stress. Ansa na? Kapoy ba? Ka namang dagan kag una sa imong pagtuo. Makadaot sa imong una. Bria lagi ta Bugart. Di ka normal? Sabot ka, Kusturya? Una, samot. Si Samot. Samot, di ko sabot. Ano lagi si... Nanong goon kinang naong ni mo, ha? Migawas yung kwarto. Unya, bilingkod ka diha. Inukto ka, nganong ka? Ibong lagi ko Sara. Sa lagi mo na yung bungan, Sara? Tago niya yung cellphone. What? Cellphone? Tunay cellphone, Sara? Doon na. Pero iya mang butang parador. Huh? Basta ka tuusag tibak yung cellphone. Buwang juga Bugart ay. Lagot na sukunin mo. Lagot na sukunin mo. Ayaw dong. Ano, ngumo na ka. Ayaw mo, suko sumagon. Sige mong binuang be. Para gikalma lang ti ka. Nagduda ka nga, nakakita sa cellphone. Nagduda ka? Man. Hindi ka magduda. Anong may buong man ka? Di ba kanang cellphone? Cellphone. O gamiton John? Miton, Jod. Iya lagi taguan sa parador. Nagtuo lagi siya nga. Ay, di na ako lawson kaya masuko man ka. Iya, imong gibasa ang mga messages dito sa cellphone. Waoy. Tumaom kang basa. Anong uam kang basa? Ang waman ipabasa Sara. Sige na unta ko tawag niya. Kang kalaay na mo doon. Sige na mga tubang, manawag pagigay siya cellphone. Ganahan ko minaw ya tingog. Nagaminaw ya tingog. Mm. Pag-record siya tingog. Nya. I-save siya mo cellphone. Ya, paminawa pirmi. Hangtong nga makatuog ka. Sana man taon kay. Paita mo. Sige. Ay. Sige ka binuang na ko dyan. Imo gida yung cellphone? Ay mong cellphone, imo gida? Kini di ay cellphone jud. Tuod, imo rigi gunitan. Tawag Akong tagon Sara. Nahan makadungog siya tingog. Tawag ka! Sige. Akong tagon. Time pa.
Saan ako tawag, Sarah? Di man may friends. Onya, ikaw na lang din eh. No probs, ma. Imo na mo kong gibansay o imo na sang gitudloan ng akong sekretary. Dili sa mahimong biyaan kog dugay ang atong main office. Bitaw, ma. Kay tuago dito nga atong punuan. Mahigi paabot ra ba kong investor? Mo ba? Mm. Akong paning kamutag maayo, ma. Nga mapalambo ko kining maong branch nato. Kinahanglang maning kamot ka gyud. Kay ihatag ko na unya nimo ang katungod aron mo ay mag-manage sa atong main office. Tinuod, ma? Makamao kong mutuman sa akong saad. Palambo agid kining maong branch nato. Ma. Wa pa gyud resulta ang gipapaniid nimo kang imi? Mausab na'y akong gipaabot. Sige na. Ihatod ako sa airport kay tingalig dili ko makasakay sa akong flight. Ma, doon na unta ko ihangyo nimo. O ginaot nga di ko nimo balibaran. Unsa man na. I-send na ko ang picture sa ko anak, ma. Aron di ko malimot sa ingitsura. Anton, Bisag mao na lang ni nga pabor mang akong pangayoan nimo. sakitan ka lang. Di lagi. Sige na, ma, sa ari ko. Mauraman ka na imong pangayoon ako. Okay. Kanunay kong kuha ang picture si Inday Barbie. Ug ako ning i-forward ninyo. Dagan kay salamat, ma. Oh, ma. May cellphone, no? May bagting. Ako para ba untang i-check-in ang akong ticket? Tubaga una na, ma. Mintras niyapa ko. Tingalig, dunay natabo sa ato. Uy, si Bako, uy. Kadiyot kuhaon ko ang cellphone. Dali, ama. Tingalig, bayag dunay emergency sa ato, ma. Ang detective nga akong gibayran. Maoy na nawag. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!